Ang sulat ni Judas. Gikan ni Judas nga ulipon ni Hesukristo og igsuon ni Santiago, alang sa mga tinawag sa Dios ug nagkinabuhi diha sa gugma sa Dios nga Amahan ug gipanalipdan ni Hesukristo. Mainyo unta sa hingpit ang kaluoy, kalinaw ug gugma. Minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglang magsulat ako dayon aron sa pag-awhag kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kay may pipila kadaotang mga tao nga mihilom pagtipon kanato. Dugay nang nahisulat ang silot nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe mahitungod sa grasya sa atong Dios, aron may ikapasangil sila sa dautan nilang mga buhat. Sa ingon ni Ana, gisalikway nila si Hesukristo, ang bugtong natong agalon o Ginoo. Bisan na hibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo, nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, sa kaulahian milaglag ni adtong wala mutuo. Hinumdumi nga ang mga anghel nga milapas sa awtoridad nga gitugot kanila, ug mibiya hinuon sa ilang puloy-anan, gibilanggo sa Dios didto sa kahiladman nga mangiob, ug gigapos silag mga kadina, nga dili gayud mabugto taggana sa dakong adlaw nga silutan sila. Hinumdumi usab nga ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsuran nga nagpatuyang sa pagkamahilawason ug sa kangilaran. Gisilutan sa kalayo nga walay pagkapalong, silbing pasidaan alang sa tanan. Sa samang paagi usab, kining mga tawhana may mga panan-awon nga nag-aghat kanila sa pagpakasala batok sa ilang lawas o gibiay-biay nila ang otoridad sa Dios o gipasipadan nila ang mga langitnong binuhat. Si Miguel, ang pangulong anghel, wala gani maghimo sa ingon sa iyang pagpakig-away sa yawa. Sa dihang naglali sila mahitungod sa lawas ni Moises, si Miguel wala magpasipalag hukom sa yawa, apan igo lang miingon, silutan kaunta sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila hisabti. Ang nasayra nila pinaagi sa kinaiyahan ilang gibuhat sama sa gibuhat sa ihalas nga mga mananap. Mao kini ang naglaglag kanila. Pagkaalaot gayud nila, gisunod nila ang gibuhat ni Cain. Gibuhat nila ang sayop tungod lamang sa salapi, sama sa gibuhat ni Balaam. Nangalaglag sila tungod sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Kura. Sama sila sa mga hugawng mansa, sa inyong mga pagsalo-salo tungod sa ilang makauulaw nga paghudyaka. Ang giatima nila, maura gayud ang ilang kaugalingon. Sama sila sa mga panganod nga gipadpad sa hangin ug wala magdalag ulan. Sama sila sa mga kahoy nga dili mamunga, bisag tingbunga, ug sa mga kahoy gipangibot ug patay na. Sama sila sa mga dagkong balod sa dagat. Kansang makauulawng mga buhat nakita ingon sa bula. Sama sila sa nangahulog nga mga bituon, gitagan-an sa Dios ug dapit didto sa kahiladman nga mangiob. Si Enoch ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang miingon mahitungod kanila. Muanhi ang Ginoo uban sa linibo niyang mga balaan, aron paghukom o pagsilot sa tanang makasasala, tungod sa dautan nilang binuhatan, o sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Sila ang mga bagulbulan ug tigpasangil sa uban.
Gituma nila ang dautan nilang tinguha. Mga hambugiro sila ug tig-ulo-ulo sa uban, aron mulampos ang ilang tuyo. Apan mga hinigugma, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoli sa atong Ginoong Hesukristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo, mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila ang espiritu. Apan kamo, mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balaang espiritu. Pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kadtong nagduha-duha. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluy usab ang uban apan pagbantay. Likay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalandon, gahom og otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.